Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, no, maayong udto na usab sa tanang mga suking tigpaminaw, no, sa tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Alang niadtong wala ka tune in, no, last program na to, niining 2014 nga edisyon, mubalik ta sa Bisaya version na programa nato, no, mga igsuon, mga amigo, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan. So bali ikaduha nga edisyon, no, sa atong 2014 no, edition, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, sige hapon, kiningubos niyong alagad Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Maghapoy magiguban kaninyo sa mong tulumanon. Of course, dirig hapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. By the way, di ta madungog sa AM karon, medyo dunay kabilinggan. Gini ato kagabi na hitabo, no? So, madunggan lang ta sa FM band sa 94.1. O sa live stream, medyo dunay kabilinggan usab. So, bali sa FM lang ta madungog, pero naka-record ni, so ma-replay gihapon ni nato diya sa internet kung ma-upload na nato ang recorded ani nga mao nga tulumanon. So, mga igsuon, by the way, no, sa unang ikaduhang edisyon, una o last program o kining ikaduhang edisyon, ato namang napahibalo ninyong sanglit mga unang bahin ni sa 2014 nga edition, mabalik po ta sa mga pinakaunang issue malabot sa pagtuo. Inimahitungol sa mga imahin kon mga larawan. Pero sa dili pa na nato hisgutan, no, tukion, no, mga igsuon, bali subli naman kay kapila naman nato balik-balikan sa tuntulumanon kay cycle raman no, balik-balik raman yun nato mga topiko kay mo na, no, sama rapod sa atong pagkaon ba, buntag udto hapon, buntag udto hapon, kining tulumanon nato mga topiko balik-balik rapod. Kung mahumana nato tanan, siyempre mabalik rapod tawa naman tayo laing topiko. Gawasog na yung mga bagong mensahe nga mapamalandungan na itong gikan sa kahitasan. So, dili pa na ito na ipadayo, no, mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, no, mga ginikanan o mga kasama, ato sa daing ihatag ninyo gamay ang bag-orang nahuman, no, kagahapon nga gihimo nga 8th Diocesan Bible Seminar and Symposium, no? Alam niya itong wala kahibalo, nagahimo ta og 8th Diocesan Bible Seminar and Symposium. Kani mo ang kalihukan, no? Giduma sa Diocesan Biblical Apostolate kun DBA.
no, DPC Sikayab, Dipolog City, in celebration of the Year of the Laity, no? Mga igsuon, mga ginikanan, no? Mga amigo, no? Mao na, no, nagahimo kinigihimo nini adtong Pizza Jess. Bago lang, no? Pizza Jess. Miaging adlaw pa, no? January 10 to 11, duha ka adlaw ni Sabad, no, Biyernes og Sabado. Og nga tong guest speaker ani no, main speakers maong seminar waylain ang atong usa sa mga mentor sa Catholic Faith Apologetics mao si Brad Socrates Fernandez. Nga kanhi usa ka Seventh-day Adventist nga nahimo usab nga mayor dito sa Talisay, Cebu. Siya mo nahimo na itong bisita o nagbalampuson ngayon, no, nahuman kagahapon, gitakop na ito ngayon, no, ang maong seminar pinagi sa misa sa katedral, no, nga gipahigayon. Dapat ito'y open forum. Sa symposium, ang symposium nahitabo dito sa Zamboanga del Norte Cultural and Sports Center, no? Yung bago na itong cultural, gabi ito mga alas 7. Pero katong mga gi-invite nga mga pastors sa laing tinuhuan, wala man mutambong, no? Wala sila mutambong. Ato lang pong girespeto ang wala nila pagtambong. Pero nagpadayon gihapon, no? Nagahimo nilang tag open forum katong mga mitambong nga dunay mga pangutana. Mga Katoliko rapod nga doon na sila mga nahibaw ang mga pangutana gikan sa laing tinuhuan, mao na lang po ilang gipangutana. So nagbalampuson gihapon ang maong kalihukan ni adto. So mao na ang mga igsuon og nakauli pod kagahapon, no, ang atong bisita si Brad Soc. Nagdali-dali taon to para makasingabot kay pag-abot na po niya dito sa Sugbo balik. Ana na po siya atubang nga kaakuhan dito. Tawag hapon sa kining tawag, no, sa pagpakaylap, no, sa ebanghelyo sa Kristyanismo. Atong gipasalamatan na lang, no, kung dunay mga nakapaminaw karon nga miduyog, miapil ni adto, salamat kayo ninyo sa inyong pagduyog. Og nindot kaayo, no, nalipay ko kay dunay mga nahibaw-an ako, no, nga akong nahimamat. Nga nagpasalamat sila sa maong seminar kay ni adto, mura pug parehas nako ba nga na-influensya man gud sila sa mga igsuon natong dili Katoliko, no, nagatoy nag-ingon ako nga ni adto ko na nag-apil-apil siya kanang kalihukan sa mga kanabang mga igsoon natong born again. Nga hapit po siya nadala ato. Pero pinagi na ato nga seminar, naligon, no, ang iyang pagtuong Katoliko. So maingon siya kung balik pa kuno tong ingon ato nga giinbitar siya kanang meeting po sa mga born again. Di na gyud kuno siya madala, no, di na siya magduwa-duha sa pagtuong Katoliko. So, mayong balita. Dayon doon ay ga-text po ka nato, no, gabi, kung wako tayo sa tanaw na tuning. Okay, kagabi di ay na, no? Nag-text na to. Ikan sa cellphone number 0907-3698-309. Method ba sa maong text message, Good evening, Veritas.
Ako si Anisito B. Mascareñas Jr. Usa ko sa tigpaminawan sa imong programa sa DXDR every Sunday. Gani gahapon sa inner auditorium sa eskwelahan, mi delikyat jud ko og attend sa Diocesan Bible Seminar and Symposium, samtang nagpaabot sa time sa akong klase. O nakita na ako nga maayo kaayo ang maong seminar. Lain ning testimonyo sab, no, nga naka-appeal, no, bisan dili gyud ang tibuok seminar, party lang iyang nakita, no, kay mo conflict po ni kay nag-eskwela man ni siya, no. O nag-eskwela ni estudyante din ni siya, no. Tigpaminawan siya sa tuntuluman, no, si kinsa ni? Si Anisito B. Mascareñas Jr. Brad, salamat kayo sa imong feedback, no? Nga tigpaminawan day ka sa tuntulmanon every Sunday o ni-appeal po day ka, no? Sa Diocesan Bible Seminar, although wa ni mo makita siguro na nasaksihan tanan, apan matod ni mo diri nakadalikyat ka sa mga panahon diin na wala pa ang oras sa imong klase. Salamat kayo, no? Samot madasig kung dunay mga feedback nga ingon na ini. So alang ni adto ding wala kahibalo sa atong mobile number, no? Kay kini nga atong 2014 nga edition, mobalik na pud ta og dawat sa inyong mga pangutana o sa inyo bang ikasulti pinaagi sa text message, dili lang sa tas sa kaning pinaagi gyud live sa telephone kay wa ba tay authority ana og maybe pohon sa sunod o kung ato nang mahimo uban na sa authorization po nato nga mohimo ana ato po nang paghimuon dire. So sa pagkakaron text messages lang sa gihapon tanong inyong mga pangutana. Itong cellphone number, kini lang ako nga mobile, ho, ayaw lang sa istasyon dahil para ma-save po nako, no, kay basin ang inyong mga question mauwahin na din wala tay panahon diri sa atong programa sa pagtubag. So ato na pong ipasunod, ipauktaba na po nato, sunod na po nato Domingo, hisgutan o tubagon. So para ma-save na ko, o di ba ka pares aning si Anisito, no, Brad Anisito, nag-text siya kagabi. So kung nag-text siya sa numero diri sa istasyon, so di na to mabasa, no? Kay wala man ta sa balay. So muna ako hangyo ninyo, kung mag-text mo ni Veritas, mag-text mo pangutana o kung sa inyong mensahe, no, para nato, no, para sa atong tulumanon, dili lang sa atong mobile, no, atong usbon, no, 0906-335-6161. Akong usbon 0906-335-6161. Usbon pag yun nato, no, kasi kung nahiwa pag yun kapas, 0906-335-6161. Mao na atong mobile number. Okay, sa ato nang ingon sa miaging Domingo nga kung mag-text mo, no, sa Tulumanon ni Veritas after mga 20 minutes na lang, no, sugod sa pagsugod, no. Pagsugod na to ayo sa mo din diretso, no, pag text yan na, no, kung mulabay na mga 20 minutos. Kay kana mga unang 20 minutos ato nang igahin sa mga preliminary points, no, mga unang pamamahayag nato. Mga hisgot-hisgot may labot na sa atong topiko o isunod din nato ang inyong mga pangutana pinaagi sa text message. Pero karon mga 3 minutos na lang, no, mag 12:20 na, so pwede na mo, no,
Kay murag 3 minutos na lang pod. Basta ang atong primary, ang ato yung nakasentro nga issue karon sa atong tulumanon ni ining mga unang bahin sa 2014 nga edisyon sa atong programa, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Nakasentro ta sa mga imahin kun mga larawan. Okay, samtang paabot sa inyong mga pangutana, kung doon mga pangutana may tungod sa issue, may tungod sa larawan, atong ihatag sa pod, no? Inahinay din ang atong mga reflection about na ini nga issue. Mga igsuon, ang Katoliko, wala lang yun masabti ni ining punto ba, may tungod sa imahin. Unagingon ba nga, ang kapakyas na to pag hisayod, sa unsa gyud ang panudlo sa simbahang Katoliko mahitungod sa larawan, kung mapakyas gyud ta ni ana, no? Mapakyas ta ba nga mahisayod sa unsa ang gitudlo sa simbahang Katoliko mahitungod sa mga larawan, labi na gyud kanang mga pagyukbo at ubangan sa larawan. Ako moingon jud nga usa ka 2% gyud nga mapalid gyud ta, no? Maanod gyud ta ngadto sa mga interpretasyon o mga pangagpas o mga huna-huna sa mga igsuon natong nahimulag, kay nagbasa man po na silang Biblia. Hindi po ta maka-undermine, no? Maantigo sab sila mabasa sa Biblia. Gani gikan gyud nas pinadayag paingon Dios gikan sa unang bahin, no, sa Biblia, ang Genesis, hangtod yun sa pagtapos to ang Revelation, ilang ginang nabasa. Unya kay kinigong Biblia, sa ato yung experience, no, sa atong namatikdan, no, unsay mga sangputanan ba, unsay mga nahitabo, human daghan kayong nagbasa-basa sa Biblia. Ang klaro gyud kaayong namatikdan nato human sa pagbasa-basa sa Biblia sa mga tao, no? Sa mga igsuo nato. Kamo ambot mo lawes ba mo nako aning akong nakita? Di lang kay ako nakakita niini o nakaalinggat. Daghan, no? Moingon gali sila kasagaran jud nila moingon nako wala gali mo ingon nga di man na maoberitas kanang imong obserbasyon. Kasagaran gyud moingon nga sakto gyud ka veritas. Moana gyud sila. Unsa man day akong naobserbahan? Ang akong naobserbahan yun sa open na kaining Biblia, no? Daghan na kaing kopya na apod-apod na, labi na kanang grupo sa mga Philippine Bible Society, maikin na sila mo apod-apod sa Biblia, no? Philippine Bible Society mo na daghan na gyud ning Biblia ron, daghan matag balay manggali siguro na adyoy Biblia. Pero ang uban lang po, mo lang pong dekorasyon nila ng Biblia, wala nila basahan, no? Murag kanunay lang bago ilang Biblia, no? Abugan lang, pero murag bago rag hapon tanahon, kaya wak man jud ukba, no? Pero naapod-apod jud yung Biblia. Unya, ubay-ubay naman po noon nagbasaan Pero ang ato kong nakita ko diha, wak man magtakdo, no? Wala ba yun maghiusa diya sa overall na ba? Overall nga pag-interpret o pagsabot sa mga nahisulat sa Biblia. Sa laktod, nagkabahin-bahin yun kita, no? Kita nga mga nagtuo aning Biblia diha sa pagsabot o pag-interpret. Unya kung mubasa ta sa Biblia, maklaro man gud pod nga wala gud pod mahimuot ang Ginoo aning atong panagbahin-bahin. Gani niingon siya diha sa Juan 17:11 ba to ang atong Ginoo? Ingon siya, iyahat siya sa amahan, ingon siya amahan. Mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Nya sa Juan 10:16 giklaro pud sa Ginoo nga usa ra gyud ang iyang panon, usa ra gyud iyang pundok, usa ra gyud ang iyang iglesia. Diha pud sa Mateo 16:18 maklaro pud samot, no, nga so pag-ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Akong sa to pa singular, usa ra gyud ka iglesia. Pero karon nganong naunsa naman nadaghan naman lain-lain nga mga pundok. Ug unya kung mubasa po ka sa sinulat ni Apostol Pablo sa Efeso 4:4 ngadto sa 5, giklaro gyud usa ka pagtuo sa to pa usa ka tinuhuan, pero ngano man ni ron nga daghan kay nagbasa sa Biblia ni daghan maning tinuhuan.
No, tungod kay wala ka alinggat siguro sila. Ang kadaghanan wa siguro kahibalo, o kung nakahibalo murag wala lang, no, murag ipakawala lang, basta kaingon ana na lang yun. Kining gitawag na tog private interpretation o private interpretation, kanang kinaugalingong pagsabot, no, na ako yung mga naingnan ani nga mga dili Katoliko mo ingon sila nga di ko muuyon ana veritas kay dili ni kuan private interpretation amo mo gini gipasabot gyud sa Biblia. Kay ang Biblia kuno mo'y mapasabot siyang kaugalingon. Tuo mo ana no mga igsuon. Ang Biblia kuno mo'y mapasabot siyang kaugalingon. Ako di man kumutuo ana ngano man. Kay ang Biblia libro ra guna. Di ba kung muanha ka sa eskwelahan, kinsa may mapasabot? Ang libro o ang maestro? Di ba ang maestro? Kaya mga textbook na to ang mapasabot ato mga instructors, ato mga teachers. Anap mo kaya sa labi na sa Korte Suprema, ang mga libro dili mo interpret kundi ang tao. Ang Korte Suprema kani mo na highest nato nga mo interpret sa balaod. Ang ilang hukom mo gi final. So mo na ang Biblia dili na mo interpret siyang kaugalingon. No, ang tinuod muli ka lang gid sa kamatuoran ba nga kita mo'y nag-interpret. Ang mugiya, ang muhubad aning Biblia, siyempre kadtong mga tao nga gitahasa ni Kristo. Kinsa man to sila? Siyempre una kadtong mga apostol. Kadtong gitugyanan ni Kristo o gahom sa pagpanudlo. Katong iyang giingnan niya sa San Juan 20:19-23. Yang katong gitagaan niya gahom sa pagpamasaylo og sala, no? No, giyahan niya sa espiritu. Katong iyang giingnan bisan kinsang sala nga inyong pasayloon. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab nako pasayloon, di ba? Moto sila mo to mga apostoles. Then siyempre, iya man pong gitagag instruction ang mga apostol nga kung di man po mo magdugay, magpili po mo kinsa inyong mga sumusunod. Pot pasabot na ay mo puli silang katungdanan kung wala na sila. No, sama sa nabakanting katungdanan ni Judas, ningon mga ito si San Pedro, itong gituhuan na itong unang Prime Minister o Santo Papa, nga siya mo dyan nag-ingon nga kinabakanti man ang katungdanan ni Judas, kinahanglan doon na mo puli siyang katungdanan, di ba? Oh, mauna. Inana po, diha bitaw sa atong Korte Suprema, inana man, dili man, bisan kinsa mo maingon nga, ako, maayong laki ko mo basa sa mga libros balaod. Pwede na ako na Chief Justice, di man na pwede. Kay kanang otoridad, gahom sa Chief Justice, doon na kanang gitawag og line of succession. Dili na kuan, dili na bisan kinsa. Nya usara gyud Chief Justice. Inanapod ang grupo sa gihatagan ni Kristo og gahom sa pag-interpret aning mga nahisulat niya iya mga pulong usara pod ka grupo. Katong grupo sa mga apostoles wala mayon ang Ginoo nga naapoy laing grupo nga mo interpret ani nga ang ilang interpretation sakto gihapon, wala man mag-ingon ang Ginoo ana. Sa laktod tama o insakto kanang gitudlo sa atong simbahang Katoliko nga doon na kanang kung sa gobyerno pa na Supreme Court na bang final authority. Sa atong pagtuo gitawag nato na kanang gahom sa mga apostoles sa paghubad sa Biblia, pag-interpret o sa pagpanudlo, no, hiniusan nilang reflection sa mga pulong sa Dios. No, kanang ilang grupo sa nga gihawiran nila gikubta nila ang gahom niya sa pagpanudlo, no, mga igsuon muna gitawag na tug magisterium. Kanang ilang kahugpungan, no, kanang gitawag na tug the teaching church, no, simbahan nga nagapanudlo muna gitawag na tug magisterium. Mayon sila nga di may mutuan ang magisterium, brad, kay mga tao ra na. Ako, og mamalandong ko, makaingon biya ako, kana biyang mga igsuon na to nga musupak anang giingon sa Katoliko nga kinahanglan yod ang magisterium, nga mo final, nga mo interpret sa Biblia,
sama sa atong mga libros balaod res Pilipinas, doon natay kanang gitawag og Supreme Court, mo nay final arbiter na to pag kung magkisgot na tao kining mga balaod sa atong nasod sa Pilipinas. Ang kini pong Biblia naman po ni Supreme Court. Sa Katoliko gitawag nag-magisterium. By the way, unsa man ang magisterium, maingon ba sila di man na mabasa sa Biblia Veritas. Bitaw ato na pong baliko ng atong argumento ana tinuod mo na dili mabasa ang pulong kanang magisterium sulod sa Biblia. Pero kung atong sabton unsay but pasabot anang magisterium naabi na sa Biblia. Parehas ra mo na good sa etong ako bang giingon ninyo kung ay mo kalimot, no? Ay mo kalimot jud mga igsuon ko. Ato akong giingon ninyo sama sa pulong Trinidad, Santissima Trinidad, dili mo na mabasa sulod sa Biblia. Pero daghan biyang mga dili Katoliko nga tinuhuan nga ilang gidawat ng pagtulon-an nato sa Katoliko mahitungod sa Santissima Trinidad. No, sa akong hibaw-an lang na yung mga born again nga wala nila supaka ang pagtulon-an natong mga Katoliko mahitungod sa Trinidad, di ba? Ano man, kay unsa man diay ng Trinidad na to, Santissima Trinidad, nga ang Dios anaa sa tulo ka persona. Di ba ang atong mga igsuong born again tuo man sila ana? Tuo sila nga ang usa ka Dios naa sa tulo ka persona. Nagitawag na tong Santissima Trinidad. Pero dili man na mabasa ng Santissima Trinidad sulod sa Biblia. Di ba? Nituo sila, wala nila supaka kanang pagtulon anatos Katoliko nga Santissima Trinidad kay although bisag dili mabasa kanang pulonga pero ang gipasabot na aman sulod sa Biblia, no? Ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Ingon ana po na ang meaning gud anang magisterium gikan na sa pulong Latin nga magister, no? Kung ako masayop sa paghinumdom. Gikan sa root word o pulong nga Latin magister. Ug unsa may but pasabot anang magister? Teacher. Mabasa ba ang pulong teacher diya sulod sa Biblia? Mabasa kaayo. Una, ang atong Ginoong Jesucristo labang magtutudlo o teacher, di ba? Unya ang mga apostoles gihimo niyang teacher. Gihimo niyang kahugpungan sa mga magtutudlo ug mao nay magisterium. Nya moingon ta walay magisterium diya sulod sa Biblia. Mahimong ang litra wala diya sulod sa Biblia kay gihubad-hubad namang gunato ning kining mga pulong. Mao na nga kung hubad nato in English, kung hubad nato Grego, Hebrew, di kita kabasag magisterium. Pero kung atong sabton ang buot pasabot anang magisterium naa mas Biblia, kay unsa man buot pasabot anang magisterium hugpong sa mga magtutudlo ni Kristo. Naa ba na ang mga apostole? Diba? Hugpong man to sa mga magtutudlo nga gitahasan niya sa pagpanudlo. So naay magisterium sa Biblia kay naa may mga hugpong, naa may hugpong sa mga magtutudlo nga gitahasan ni Kristo diya sulod sa Biblia. So, mao na mga igsuono na ay text message na dawat na to. Murag nag-center ni siya sa infallibility of the Pope siguro, no? Although wala hisguti dire. Pero ato ning mahisgutan karon. Pero sa dili pa, no? Moto ako sa tong klarohon bagayo ha, kay basig na wala ka klaro to atong gihisgutan. Importante ang magisterium. Kay gihisgutan man sulod sa Biblia ang gipasabot anang magisterium. Nga sa ato paning kuan nasod no sa atong bayang Pilipinas, no? Ang tukbang ana mo na atong Supreme Court. Di ba? Di man ta moingon nga wala kinahanglan ang Supreme Court, no? Mga igsoon. Gani moingon ta nga unsa kahi mahitabo no kung ang atong nasod sa Pilipinas wala nay Supreme Court?
Na ang mahitabo, kung wala na yung Supreme Court, sa man ang Supreme Court, final arbiter kung maghisgot sa mga balaod sa Pilipinas. Di ba? Ang mahitabo, kung wala yung Supreme Court, kung dili na magparehas ang hunahuna sa mga Pilipino, natong mga Pilipino, magdebate ta, di na magkatakdo, na ta magkauyon, naroon kinsa may katapusang musulti nga kinsay husto na to. Alang-alang mo ingong ka nga, kato sila kay kuanto, presidente to, kato sila kay abogado to sila. O kato kay kuan sila, teacher niya, ka parehas raman tao, parehas raman Pilipino, o pananglit mo tuo ka ato kanya kay teacher, maestro. Basig maingon po tong abogado, oy nganong siya ra may tuhuan, nganong ang iya mang tingog may tuhuan kami nga parehas man ni Pilipino be. Di day tuhuan ning amo. Na? Ingon ana, kaguliyang kung walay Supreme Court, kay wala may final arbiter. Niyamuan ka ng mga hukom sa lower court. Yung sahay, di ba na magparehas? Di ba? Magparehas. Mararo po kining mga interpretation na tos Biblia, dili magparehas sa ingan ana. So mahimong ang mga lower courts na to, mahimong di magparehas ang mga desisyon na karon kinsa mang tingog ang tuhuan nga ang iyang tingog final. Di ba? Supreme Court, kinahanglan na. Parehas naman na itong giingon na to ba nga nganong kinahanglan na agi leader, nganong naagi pope, nganong naagi presidente. Kaya ang pagtulunan gud nga naay leader, naay pangulo o santo papa, parang muundang ng lantugi. Diba? Kaya kung wala tay labaw, wa tay leader, wa tay final arbiter, wagi kahumanan na itong mga debate. So way ragod ang usa ka grupo nga way leader, walay santo papa, walay executive minister, libog biap takuan niya itong mga igsuong example kini mga iglesia ni Cristo. Ilag yung giatake ng katungod sa Santo Papa, kanang pagka prime minister ba sa Santo Papa, nga kung but na hunaon, kanang gihuptan nga katungdanan sa Santo Papa, naaman po na nila, lahi-lahi ngalan. Lahi-lahi termino ilang gigamit. Unsa man itukbang day sa atong Santo Papa, no, sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, di ba executive minister? Executive minister, ang atong tukbang na prime minister, din sa laing termino nato sa atong tinuoang Katoliko nga kanang spiritual nga kanang gitawag nato spiritual term, gamit nato ang titulo sa Dios, kanang Holy Father. Holy Father, kay ato manggong gisiguro nga kining pagkalabaw sa Santo Papa, kuan gahom ning gigikan sa Dios mo nang ang titulo sa Dios may atong gigamit, pero wa ta mag-ingon nga Dios na ang Santo Papa. Ato ang atong basis ana parehas na sa katong Exodus 7:1 ba nga si Moises dili man sa Dios pero giingnan siya sa Dios nga himuon ko ikaw ang sama nako, himuon ko ikaw ang sama sa Dios at tubangan sa ni Paraon. Murag makaingon dagoy ta nga ngano mapuga na sulti mapuga ana Dios nga ikaw ra man kay Dios nganong imo manggiingnan si Moises nga himuon ka na kung sama nako. Bot bay pasabot nga gihimo na pud nimong Dios sa kahimtang si Moises, dili oy. Dili. Katong giingon sa Dios ni Moises diya sa Exodus 7:1 nga himuon ko ikaw Moises nga sama nako o ingon nga Dios at tubangan ni Paraon. Ang titulo sa Dios iyang ipagamit nga doon ni Moises para nga tuhuan nila si Moises. Kay lahi ra man gyud nang mingon lang kag presidente, mingon lang kag pangulo unsa mang panguluha diha sa barangay, kapitan ra o mingon kag leader ra o presidente ra sa nasod, lahi ra man na. Pero mingon kag Holy Father, titulo na sa Dios. Kanang katungdanan na dili na buhat og tao, buhat na sa Dios nga iyang gipalingkod ang tao. Para sa batong katungdanan ni David, siyang pagkahari, buhat man do sa Dios, ang iya lang gipalingkod sa mga katungdanan, tao lang nga pares na to nga pwedeng makasala. So mauna, kanang titulo sa Dios nga Holy Father, iyan ang gipagamit. Iyan ang palingkuran og tao. Iyan ang isa na pahawiran og tao kanang katungdanana sa pagkapangulo. Pero dili Dios ang atong Santo Papa biya, ha? Ato sa duwing i-review no ngano man tuod nga kanang executive minister ang tukbang nato ana prime minister o sa ato yung religious o spiritual term nga gigamit kanang titulo sa Dios Holy Father.
o Santo Papa. Unsa may biblical basis na to, ana? Inaama na, klaro man kay na, very implied o pwede gali na itong ingnog. Explicit mo na sa Biblia. Explicit, both implicit o explicit. Nga naman, basahan rago ninyo sa Mateo 16, 18, 19. Kadtong gituganan ni Kristo si Pedro og mga yawi sa kingharian sa langit. Nangutan na bitaw ko sa usa sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo. Akong giingnan siya, Brad. Kaya di man po sila musugot kung tawag og father ilang ministro. Bunang Brad na lang. Mayan ko, Brad, kanang, unsa may but pasabot, sumala sa inyong doktrina, no? Sa inyong estudyuhan, sa inyong evangelical school. Unsa may but pasabot anang pagkatinugyanan ni Pedro sa mga yawis kingharian sa langit. Ako dili biya ko mamakak ninyo unsa gyud gitubag atong ministro, no? Ingon siya nga, pwede bang di sa ko motubag ana karon, Brad? Sa sunod na lang kay yang but pasabot wala man gud sa ilang lesson plan kay kanagong mga ministro nila sa ako lang yung nahibaw-an. Naman sila lesson plan. Di man sila pwedeng magkatudlo wala sa gitudlo sa ilang. Kung but na hunaon gali mga labaw raman pod kung atong i-analyze magisterium nila naampo sila magisterium dili lang magisterium ilang tawag ang ilang authority sa pag-interpret sa Biblia katong mga labaw nila katong mga otoridad nila diha gikan sa executive minister o kinsa ng mga ministro nila dihang mo gyud gitahasan nga ang ilang interpretation mo gyud na isundon sa ilang mga sakop na kung ato galing sabton di ba magisterium man na kay opisyal, mo man to'y final arbiter, mo man to'y final nga mo interpret sa to pa. Ang mga ministro, mga Iglesia ni Kristo, musupak sila anang pagtulunan sa Katoliko nga dunay final arbiter, final interpreter sa Biblia nga gitawag og magisterium, supak sila ana. Pero ang ila po ding grupo, naapo sila yung magisterium. Lahi lang, wa lang nila tawag magisterium. Kaya kung maingon sila nga, wala sila'y final arbiter, final interpreter sa Biblia, nganong nanudlo man sila? Nganong ga-uniform man po na ilang gitudlo? Dili man pwede nga ilang mga membro, maingon ang usa ka ministro. Dili Diyos si Kristo. Maingon ang ministro, dili Diyos. Ug naay ministro pananglit mingod, no, Diyos, no, naadri, no, dili magparehas. Kisa may tuhuan. Siyempre, katong opisyal yun. Katong interpretation nga usahan nila. Kisa man na, hugpong man na sa mga ministro. Namun ay gitawag na itong magisterium. Lahi lang, walang nila gamita ang terminong magisterium. Mo ba ni ba, makaingon ba taba nga, supak-supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot, naapod sila. Parehas sa usak ka, kanabang ginikanan nga, moingon nga to siyang anak, dong, ayaw biya paghubog-hubog ha. Pero ang gasulti nga ginikanan pala hubog. Mura ba ginana ba? Para sa gudanang paggamit sa pulong Katoliko. Supak sila kay si Obispo Ignacio kuno may unang migamit ana. Pero unsa man ibot pasabot anang pulong Katoliko? Mulukop stibo kalibutan, ulukop stibo kalibutan. Di ba ila man ang gustong buhaton kanang mulukop pud sila? Di ba no, uwot na yung hunaon ba? Murag, sa ilo alang ko, murag katawanan ba, no? O inconsistent sila. Kaya supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Di ba? Para sa gunaangol, pananglit ka ng kawat, supak mo na sa itong pagtuo. So di kita muhimo, ana. O ana po unta. Kaya ka na ang Katoliko, ilang man ang gisupakan sa tupadautan na. Kanang pulong Katoliko, gisupakan man na nila nga mo na itong gihulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mulukop stibo kalibutan, dili unta na nila himuon. Kay supak man sila anang pulonga, kanang pagtawag og Katoliko sa iglesia o sa pundok ng gitukod ni Kristo, pero nganong gusto man nang sila mulukop stibo kalibutan. Di ba na inconsistency? Kay ang atong mga igsuong iglesia ni Kristo, gusto ba na sila mutuyok sa kalibutan gani ilang gali ng gisgutan silang pasugo nga niabot na pugkuno sila sa Roma. Di ba? Bitaw, di isa na mo itong hisgutan. Malimot niya ko, maapikhan niya atas oras. By the way, sige lang no, kung dili pag yung kaita makatuki o ayo ron sa larawan,
Ato lang sang himuon kining atong ikaduhang segment ron sa 2014 nga edition. Ato lang sa ning hisgutan sa uban nga mga punto. Isip background na lang sa atong tema. Ahya ta musugod yun sa pagtuki mahitong sa larawan. Kaya importante po ning background. Parang makaingon ba mo ba nga di ni basta-basta bisag kinsa lay paminaw na to. Kay doon na day final arbiter, doon na day Supreme Court anang Biblia. O kinsa ning Supreme Court's Biblia ako mong inundaan, Iglesia Katolika. Ang grupo hugpong sa mga obispo. Munang, ayan yung sipyata nga, padayon gyud mo sa pagpaminaw. Kay kung wa pa mo kahibalo, kung wa mo katambong nga itong seminar, dahil sa itong tuluman nun, hinay-hinayon na ito na kaya di manggupod makasas po sa kauras lang. No? Klaro kay na, historically o biblically, gihuptan sa Katoliko, kanang ang tukbang ana sa atong nasod nga Pilipinas, no? Supreme Court, no? Ang Supreme Court bali, sa Pilipinas, ang tukbang nato kung maghisgot og tinuhuan, no? Ang Supreme Court sa Biblia, ang grupo sa mga obispo. Nga sumusunod sa mga apostoles, maklaro ra ba nato na? Sa history. Dili na bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa, magkalanrakas yun ta. Tanawa ning atong mga relihiyon sa kalibutan. Nga dili mo tuo nga ang hugpong sa mga obispo, maoy magisterium, maoy final arbiter. Dalawa, unsa nahitabo, di ba daghan ang relihiyon karon sa kalibutan? Divided. Kay wa man mo tuo ana. Kay gipahari man ang private interpretation. Okay, atong basahon kay basig makabsan na tas oras, no? Ang pangutana nga gi-text, no? Gikan sa 0932-4394114. Atong isulti ang numero diri sa sender, ha? Para dili makaingon ng uban nga gama-gama ra ning atong pamasahon diri gikan ninyo, no? Okay, 0932-4394114. Gingon diri. Good PM. PM naman ito. PM naman ito. Ay, ako buntag pa ako minisayop. Good PM Veritas. Pwede imo mapasabot ang tulo ka absolute power nga gihuptan ni Pope Francis nga iya nasunod gikan ni Pope Benedict XVI o Law of Succession gikan ni Saint Peter. Imo ni Bro Rito sa CFD, no? Thanks and more power. Kauban din nato ni CFD po dahil ni siya. Nihangyo siya nga atong murag sa ulingan ni mga Brad Rito. Ikaw ni Brad Rito, no? Sa ulingan. Okay, salamat kay ani, no? Nindot kay ani. Pero ako, ang atong mga listener, akong ingnon, dili kaay ko ingon nga hanas aning gipangayo sa text message. O dili ko kayo ingnon dalang veterano ani. Pero akong suwayan, no? Akong suwayan. Ang gahom ni nga gihuptan sa Santo Papa nga nasunod gikan pa ni Pope Benedict XVI o musangko pa gyud, gikan pa gyud panahon gyud ni Pedro. Mao man ingon nganong giingon ni diri sa akong amigo nga nag-text, tulo ka absolute power nga gihuptan sa Pope. Importante man guni nga punto, tulo ka absolute power. Kay do naman gyud mga igsuon nato moingon nga basta Santo Papa gali, leader gali, labaw dili na ginamasayop. Atong klaruhon og asa ang Santo Papa dili masayop. Kaya ang uban sabto nila, ako na lang ning hisgutan kining infallibility of the Pope, no? Kay may connection ni sa hisgutan diri sa text message. Kanang infallibility of the Pope o pagkadili masayop sa Santo Papa. Dili na sabto nato nga impeccable ang Santo Papa. Unsa man ang impeccable, dili makasala. Lahi ng infallibility o impeccability. No, lahi nang mayong kag dili makasala o dili masayop sa pagpanudlo. Ang infallibility
pagpanudlo ang butpasabot ana. Infallibility of the Pope mahitungod na sa mga pagtulunan nga dili masayop ang Santo Papa. Unya diha pod sa pagpanudlo, dili po nato sabton nga tanang itudlo sa Santo Papa mao nay dili masayop. Depende na mo na gihisgutan diri sa text message kay si di raman pod iga text ani atong amigo nga naminaw nasa na to na pindutan mo na kung dili mao. Kining tulong gihisgutan diri gihisgut ni sa una no kung wa ko malimot nga kanang gikan sa iyang gahom o lingkuranan kanang katedra kanang yes. Gikan sa chair, no? Sa lingkuranan niya. Nga, tungod sa mga yawi nga gihuptan, nakalimot man day ko, dapat ako sa untang i-discuss tong Keys of the Kingdom, di ba? Hinoon, kung sige na mo tigpaminaw aning atong tulumanon, bisagwi na nako to gani i-discuss tong Isaias 22. Ako lang i-brief gamay, no? Nga, kanang tinugyanan sa yawi, nakalimot ko, sorry. Kanang tinugyanan sa Yahweh, kumudagan ka dito sa Isaias 22, 20-23. Kay ang ato kong magisterium, mugamit man aning mga verses sa pagpasabot, unsebot pasabot anang kanang tinugyanan sa Yahweh, diri sa Biblia. Kaya atong siguroon. Kay ang mga dili Katoliko, ambot, sige man na sila basa sa Biblia, nganong dili nila gamiton ang Isaias 22, 20-23, kung i-interpret na kanang pagkatinugyanan ni Pedro sa mga yawis king herian sa langit. Kung anong dili nila i-apil ang Isaias? Naiuban maingon Brad, dili na nila i-apil. Kay kung ilang i-apil na, mulutaw man nga hustog yun ang Katoliko. Naapod sila punto. No? So, kato mga tudling mulaban sa Katoliko, di ko na nila itudlo, di ba? Sa ito pa, murag na ay dishonesty nga nahitabo nila no, sa ilang pagbasa-basa sa Biblia. Kay pili-pilio na nila ang lang itudlo. Katong muhaom sa ilang pagrebilde sa Katoliko, mura puti kutlo nila mga bersikulo. Katong mo against nila, nga makaingon sila kung kutlo na ito na, mulutaman, Katoliko mo insakto. Di ba? Mo man prangkahanay, mo man yun nahitabo na ito sa pagbasa-basa sa Biblia. Ano mo na, diha sa Isaias 22, 20-23, maklaro diha. Gani, kung magtuon mo history sa mga Hudiyo, kanang unsaon nila pagsabot ang mga pulong gigamit diha sa naisulat sa kasulatan, maklaro man na nga, kung tugyanan nga kasayawi sa gingharian sa Ginoo, but pasabot himo kang prime minister, himo kang labaw, himo kang leader. Mao na. Diya, kung mabasa ka ng Isaias 22, 20-23, maklaro diha nga kanang tugyanan sa Yahweh, taugon yun Papa, Father. Sa ubang version, Pangulo. O niya, sa Old Covenant pa na, ha? Kay katugong Old Covenant, sa gingharian ni David, siyempre, sample, no, si David hari. Then siyang pagkahari, siyempre, pulihan siya kung wala na siya. Tapos, sa iyang pagkahari gani, doon na po siya iyang prime minister. So, ang konsepto gud sa kingdom o gingharian na ay hari na apoy prime minister. Di ba? Sa gingharian ni David nga kung wa ko malimot ato natoy napuli niya nga si Hezekiah. Nga during the time of King Hezekiah naaputoy na himong prime minister nga si kung wa ko malimot si Shebna. Nga kato si Shebna usa to siya ka wicked prime minister. Mo nang giilisan siya ni Eliakim. Mo nang nasa Isaias 22, 20-23. Kaniha Old Covenant Kingdom pa niya kay bulo naman ta nga ang iglesia mao ni ang gingharian ni Kristo nga fulfillment o kining gitagna nga gingharian nga mo restore sa gingharian ni David nga napukan. Gani sa theology si Kristo mao silbing bag-ong David. Di ba? Kay katong gingharian ni David nga siya mo'y hari napukan man to kinahanglan i-restore niya ang mangunay gud sa pag-restore ang Dios naman na sa Daniel 2:44. Nya kisa may mahimo ana si Kristo kay siya may bag-ong David. So siya ang hari. So kay hari man siya sa konsepto sa gingharian naman ay prime minister. O kinsa may iyang prime minister wa may lain dia si Pedro man. Basahan ko ninyo Mateo 16:18-19. Dili si Juan, dili si Lucas, o kinsa pa nang diha. Dili si Pablo, only Peter.
Sa ito pa, ang katungdanan sa pagka-Prime Minister, gihupta ni Pedro. Niya, ang tukbang ana sa terminong gigamit sa mga Iglesia ni Cristo, Executive Minister. Niya, kita mga Katoliko pasultion, atong gamiton tong terminology nga kana yung maklaro nga, kanang gahuma, gikan Diyos. Ang titulo sa Diyos may gamiton na to, Holy Father, Santo Papa. Simple raman na sabton. Tagaan mo na kukusap pagka-analogy ha. Ngano sa pamilya, ang labaw diha, gamiton mo ang titulo sa Diyos. Kini, pagkaklaro kay aning analogy. Ngano ang punuan sa pamilya, nganong tawgon mo na itong Father? Tawgon mo na itong Papa, be. Nganong dili namang Pangulo, nganong, kana lang, executive. Nganong Father mang yun? Kay ang katungdanan sa amahan des pamilya, galarawan sa Diyos. Ambot pasabot nga unta ang amahan dias pamilya magtinarong kay sagrado na iyang katungdanan isip amahan. Dagan din tas Mateo 23:9. Ayaw mo pagtawag og amahan, di na ako naisgutan kay taas po na. Dili na literal. Sa pagkatinog, namawala na ko. 5 minutos na lang, pag-yug ko kasugod, aning kining gipangayo sa text. Pero sige lang, no, dili gali nato ni matibawas karon, napamampoy sunod Domingo, no, kuan lang, mga ilang yung dispensa kay si Veritas, yun mo explain, ambot lang, magkabsan sa oras, di yun makaya niya, mahuman na yung diretso. Kanang pagka dili masayop sa atong leader, dili na sabton nga dili makasalaha. Kanang tulo nga giskutan nga dili masayop ang Santo Papa, diha na siya kung manudlo siya nga gikan yun sa iyang katungdanan. Gikan sa iyang gahom as kinugyanan sa mga yawis king harian sa langit. Muna'y una. Dini kaduha nga kini itudlo niya opisyal. Opisyal nga pagpanudlo niya. No mga igsoon. Kining pagtulun-ana, dili ni gikan siyang kagalingon, kundi kining pagtulun-ana nga para gyud sa tanang mga Katoliko. Sa ito pa, universal ang kining pagtulun-ana. Kung Katoliko, so universal teaching. Una gikan sa iyang lingkuranan yun as tinugyanan sa mga yawis ng sa langit. Then kini opisyal. Dayon kini itudlo para sa tibuok. Di day murag nasipyat ko. Napada ito'y ikaduha day para sa tibuok mga Katoliko. Sa ito pa universal teaching. Then ang kuan day ang ikatulo mahitungod sa tuluhuan og pamatasan about faith and morals. Masipyat lagi ko magugudala guide dire. From the chair sa gikan sa iyang pagkatinugyanan sa Yahweh. Dayon ikaduha gikan sa iyang opisyal ni, no? Ngayon ikatulo kini faith and morals, no? Pasaylo kay magkadimaw usahay, no? Pero mao ni ang concept, no? Mahitungod sa tuluhuan og pamatasan. But pasabot ang Papa dili sa tanang aspeto dili siya masayop. So kung ang hisgutan mahitungod sa science, lahi na pwede siyang masayop. Kung ang hisgutan mahitungod sa mathematics, pwede siya masayop ana. Kay ang tahas gud nga gisangon ni Kristo sa iyang mga prime minister, sa iyang mga pope niya, mahitungod man sa faith and morals para man sa kaluwasan. So ang infallibility diha ra sa faith and morals. Niya kini ex-cathedra, no? Opisyal, no? From the chair, no? Gikan sa pagkatinugyanan niya sa mga yawis ng harian sa langit. Di siya masayop, pero kung ang Papa gali, manudlo, gikan na sa iyang kaugalingon, posible siyang masayop. Una nga, sa mga personal viewpoints sa atong mga Santo Papa, mahimong dili sila magparehas. Dahil sa ilang mga batasan, pwede sila masayop, pwede sila masipyat. Pero, mahitungod sa faith and morals, nga, labi na sa mga dogma, ay nana, hierarchy sa faith, no, opisyal ni nga panudlo gyud, hiniusang nga pagtulon ani dili masayop ang Papa ana. Unsa may example bing klaro gyud ayo nga bisan ang mga Protestante dili masupak ani kanang infallibility. Kana ding sinulat ni Pedro unang Santo Papa nato
Moingon ta nga, kung ang Santo Papa masayop, pwede na itong ingnon nga si Pedro nasayop sa iyang pagsulat diya sa Biblia. Di ba na may sinulat si Pedro? Kanang 1 Peter o 2 Peter? Na kung maingon ka nga, musupa ka anang infallibility nga dili masayop, kay tao ra kuno. Mabot ba'y pasabot si Pedro na say sayop sa iyang sulat diya sa 1 Pedro ikaduhang Pedro. So, ang unang Pedro, ikaduhang Pedro, nagiskot about faith and morals. So, kung maingon mo nga, dili masayop si Pedro, ana, wala siya masayop, anang mga panudlo niya da, sa tupanaa di ay infallibility si Peter. Sa iyang pagkalinamdagan sa Espiritu, dili siya masayop. Ano man kaya na Espiritong gagiya niya. Mo na infallibility, wa na ko igong panahon, di na kaya na ko ni madiscuss og ayo. Wala, dili nimot po sabot nga ang Santo Papa, dili makasala, dili masayop sa tanang aspito, dili, no? Diha ala sa faith and morals, guided by the Holy Spirit. Mo na infallibility, dili masayop sa pagpanudlo about faith and morals, kay na ay Espiritu Santong gagiya. Okay, sa Gatex, mga yatag dispensa, kaya wala na kita igong panahon. So, ato ning ipadayon kung doon na patay inalimta, no? Dayon ay na din ta mo start yun, no? Umusugod sa atong mahitungod sa issue mahitungod sa larawan. So, bali na apat sa background diya, no? Okay, no, mga igsoon, sang litwa naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Sa mga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubus nga lagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shilbert Dondoyano Senior, no, alias Veritas. Uban sa akong mga amigo sa Picas Lawak, no, sa technical side, Danny Ludo Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.